Oy, siya! Hoy! Mag! Kumusta? Okay rin yapon. Nga naman ta? Nakoy paayo ang tani mo. Ay, problema ako sa ano. Appliances na ko. Sayuhay mo ka. Wa na lagi ko sa una ra to. Wa naman ko'y gamit gurunggot. Away problema. Naidaghang gamit na ko dito. Ikaw bahala dito. Pili lang ka unsay kung ano nimo gamiton. Usay guba nimo nga appliances eh. Nay TV. Nay cellphone ako. Pwede kayuhon nimo. Ayuhay ka sa una. At tuon lang sana ako to speak-pick. Kay buharon natay masugo ba? Natay masugo pa pisa buhan ang pag-ayon ako sa imuhang appliances mo, makapokus na lang ko. Siya lay atong runner. Ug papilo nimo speak koy. Itay. Dubli na sa dakong gastuan ninyo. Pakaon pa ko nimo. Pakaon pa kong pikoy. Dako ba itong lampo. Atay dubling gasto na to ani na. Ikaw na lang oy. Para di ko madak-an ba. Total. Ikaw nga may expert anak sa pag-ayo. Di man siya. Adi mahimo, busoy. Ako gito ko speak-pick kay dugan naman kuyo ato pangayo gud niya. Siya pod imong sugog pisa kasaligan yo kay kadumdum na sug asa palitang pisa. Aw, hay maayo boss og ikaw lay palit pisa niya ako imo ayo. Sa lokal ay noon eh. Ako'y manugo, ako pa'y nooy masuguan. Kabawang ko anang pikoy. Wat sinanggo kayo na. Pero, okay ako imong kuyugon. Ang ako lang ba nga, ang akong asawa dito, sige ka itong pakigorts. Kuan sa owner si to bosoy. O niya, si Pikoy, kabaw ka ng Pikoy, huwag na magpakigorts. Mulingin ang mata. Mao ba boss? Sweeto sa ka ng pikoy boss. Asa owner si to bosoy. Sige lang boss, ako lang nang pahimangnuan niya. Ako na lang ingno nga ang atong boss ay kopyan sana. Mamusir ra ba na? Yeah, boss. Okay, go ka boss. Okay kay ko anak, pero ay manglo igil siya nga di siya magbinuang dito sa balay kay naa ba kong asawa dito niya wa kay ko nagmonitor anak kong asawa makabantay kay ko buak yung ulo niya. Ayaw na boss. Ako'y bahala na imong pahimangno boss. Nga pagtarong gid dito sa bahay ninyo. Ako'y bahala na. Anak yun kay 6 feet below the ground yun yung Ayar ka pala ka na boss. Ako'y bahala na kay ako man ang tao siya. Basta ang ato boss, ni mahal ba yung libor ron? Kaya ni mahal ba yung gasolina? Ano man day? Ug baadto day ka sa mua day ngano mag inom ka gasolina? Awa man boss. Basta siguro alam ha? Ako'y bahala na boss. Basta perminti ang libor ha. Uminto na. A few moments later. Pag nakabantay naman ko ang tawanan. Pero di kami taga-taga din na kay struktuhon kayo eh. Basta yung sudya, pagtarong, hindi tayo yung sig. Ay, good. Unsa? Maura mga atong buhat ka. Mag-ayo rin mga ata. Ang asawa rin pala sig. Pag-ikol ba sig? Daan sa kaman niya. Niya, iyang asawa mo may ibog na ko. Oo, wala pa dahil. Ato ng manon, tabo, Oo, bahala. lagi. Hindi ko mas trabaho, bahala na mo diha. Sige. Ha? Basta mo na iniksuda. Brimo, ayun, unsa? Ayo. Oh, Kasi ako. nasi maki. Ay, bos. Bos. Morning. Ayun. Uy. Kamoy technician? Oo, ma'am, kami, ma'am. Naraay, mani ako yung kaayo. Mao ni siya, ma'am.
dugay namin ni Kung sa'yo ba, ma'am? Ani, sa'yo ba ni LCD? Nya, mada po ay tanaw sa itong motherboard ani ma'am, okay pa ba kung sa damo yung LCD kayo? Mo diretso tag ini ng LCD nya, gubag motherboard so lang Kailangan ni? so sorry. Okay ang Kamo ko kailangan, motherboard sir. ani ma'am. Ato ganing ko ano. Kani siya ma'am, klaro naman gini LCD ko ba no? Pero di kita magpataka og ilis LCD. Ato sang garo na i-check sa nato ang motherboard ani og okay pa ba? Og okay ang iyang motherboard, ana na tamo ilis LCD. Nganong smile man kaniya? Oh, bisita man, sir. Natural na nang mag-smile ka. Mak, dali ra gud, Mak. Minda. Sige, O si Sundin. ay, tik-tik di ay. Hey, tik-tik. Lain na sa danang tik-tik. Mak, mako na ni guba yung motherboard iya pa ning tanawon. Kadaba ni niya. Ato sa tanawon mo sa boss ang motherboard o madaba ni iba ni guba kay okay ang motherboard ito ning lisan o kuan LCD kay guba ang gining LCD niya pero i-check na to ang iyang motherboard ug okay ba ba ug okay siya ilisan na natong LCD okay ra mo boss Imong kauban no? koy ay good Yung nako koy daghan ni paayo. Mak to electric pa no ba to sa opisina mo sa adiri. Mak, oh guba to mo sa electric pan? Tanawa lang yun diha. Baguhan na ninyo. Sa may klaro kon, sir. Huwag mo kagibuhat, sir. Smile mo duha, nya wa may gibuhat. Timan niya. Ako ra ka. Kalain gud nimo, sir. Ay nagkatagig man ni siya nga akong pag-smile-smile diri kay trabaho ra man din ako diri. Timan niya. Dili ko gusto nga ako'y kalipan sa inyong kinabuhi. Mak, asa man ka? Asa man ka? Naga di oy. Unsa man ka diha? Naga di Diri. Taw di man ni sila diri oh. Mo ba rin nagtipan ang guba? Tanawa, mauna diha. Unsay naa diha? Mauna gunagod, unsa man mangita pa kag laing gubon kay pagang ipaayo na to. Ano? Mao ko na ni nga electric pan na ah diha. mo ni siya iguba ma'am Oh, kana. ano koy Tawag iguba Unsa pa may ipaayo ni mulain? Sa ba mang electric pan guba dito? Lapas naas? Wala na. Kana ra kung giingon nimo. Dugay na na sa kwarto. Wa na Ano nimo mo man ipaayo. kanat ikaw yan sutinaan? sa niya ako yan sa Na, mao na. Electric pan ug TV ang guba. Pila kay libur ana? Tistingan. Tistingan sa nato ni. ulang testing Kare magigo diha mak. Man mo sultig pila ihatang libur, pukol mo siguro mo to kana. Ikaw dong ay pagkiniat. Kiat ra kay ka. Siyempre, koy. Palimutan mo. Palimutan mo ito. Wala ki. Sorry kay sir. Ihapak ko niya agad sir. Sorry, kista na sila. Tagaw nga inyong trabaho. Kung gusto mo, higugmaan yung trabaho para namo yung permanenteng trabaho. Karo mali, kasi man yan. Huwag kayo mga ito na garo. Oh, lagi. Ay, sige, hindi ako. Wala na, nato na noon.
Ano ko? Murag palitan na ni Priyon, sir. Ha? Priyon. At yun na! Unsa man akong gisuko nimo? Tita! Nauwa! Tita, ingon daw si Mama Beth nga ito daw si Ate Brenda sa Badyan. Unsa? Nganong naabot ko sa badyan? Wa kay siya mananghin ako. Nakikat-ikat gini bayhana. Kinsa man kuno iyang kuyog. Ambot lang tita, ang gingon man ni Mama Beth nga niadtong daw sa Badyan. Basta nagkuyog sila si Pikoy. Basin po tingali, nagkulit sila ni Kuya Pikoy. Bata kay Baw. Unsa man siyang oras sa migikan? Ganiyaram daw to. Visit! Pansit! Basta naman ang oras ha? Alas 2. Kinanglan ha? Nga alas 3. Imo katuon sa eskina. Tanawa dito. Ug moabot gani sila. Imo magkuyog kay si Pikoy ingna ko ha? Kay balikan ko dire. Kay bantay gyud sa nako. Awakin yung mga bayhan, ang bayhanan ni. Di ka tumayo. Maggusto kita nga makikita ni Pikoy. Asa naman yun? Makita lang nila ako si Pikoy. Di magmahay na ko.